Amen. Dalay ko ng Diyos. Sa gyapon nga siya kauban nato. Mo ni usa lang kabutang nga di magpabili dito sa Ginoo. Bisan pa sa propesiya, bisan pa sa nahisulat o gipadayag, na mabot yun ang panahon nga ang tao magakabugnaw yun. Di ginato na malalis ha. Managingon ni Propeta Daniel, when the abomination that make it desolation will determine mana na the end of the world. Kung abot na yun na ang end of the world. Kanang abomination ba nga makapahatag o katibulaan sa tao, ma-determine na, mahitabo na na. So, mana nang ending, mana nga, ayaw ninyong hulata, madin ang kalibutan pa, mao'y mauna o tapos. Kanang tapuson sa propesya ba nga katong giprapisi sa pulong sa Ginoo gisulat nga mahitabo to, kundili ang atong huwaton nga ang Ginoo kanus ata niya paundangon simba. Kay doon na gitay nga maundang rata, kay sadya nga maundang na kay tungod nga mahingpit naman ta. Di man na pwede nga dili ta mahingpit mo bitaw nang gingon be perfect because your God is perfect. Nga mahingon ka why perfect. Kung nag-gingon ni Apostol Pablo, when the perfect is come, the imperfect is banished away. Mawala ra na. Mawala na na ato ang gitawag og nga mga pagpaningkamot sa pagsimba nga ang Ginoong mahimaya kay ngano man. Diyan naman tang silyuan sa espiritu nga mauna na ang himo sa tanan kay ingon pa ni Apostol Pablo, ibutang gayod sa tiilan sa Ginoo ang tanan. Diya gyud i-under niya nga siya nay magbuot sa tanan ba, dili na kita. Karon unang gingon kita pay magbuot sa atong kagalingon. Mo bitaw ang pulong sa Ginoo, mo ni yang pagbuot kung atong sundon ni dili ikaw nagbuot sa imong kagalingon, kundi dili ang pulong sa Ginoo. Mo ni takna karon aduna tay hisgutan. Wala ko, may kaingong ko nga ang taong di mahibaw ini. Kanang giingon manggod sa Ginoo, if ye shall know the truth shall set you free. Mana kung waka kabalo sa kamatuoran, kung sa'y kamatuoran, di yung kakamatuoran kagawasan, ang pangutana di ako sa may kamatuoran yun. Yung para na kung ipansulti ninyo kung sa'y tinuod nga pagsimba, kung sa'y tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo, muna niya ang kamatuoran ako isulti ninyo. Yang uldo nga kini abot kung ang tao nahibaw ba ini pero kamo paibawon tagid mo kay wa ko'y laing yung obligasyon sa Ginoo naningkamot ko sa kung kagaling mong kaluwasan kunya magwawalig yun ko kanang gitawag og pawalingon yun ko sa Ginoo dili pa ko paundangon no? Kay kadto ra na nga nangayo ko sa Ginoo nga kung dili man kalang gamit nako ayaw na lang ko gamita kay paggamit ko nga dili will sa Ginoo blasphemous man no di bugal-bugalan na nako ning pulong sa Ginoo nga nagpastor ko niya dili de ko tinuod pastor mo bitaw na nga ako gipangayon sa Ginoo nga hangtod karon iya kong kanang gitawag ko gitaga-agwe ba nga pastor ko nabisan wala ko gitawag og mga lisensya record mga ID may tungod ang gitawag pagpapastor wala ko nagsapayan na mga bitan ang miingon ko pangitaan ninyo diri sa Davao kung doon na may pastor nga wala credential kay di gyud pwede magpastor diri sa Davao kung bisan asa nga ang pastor magwali nga way credential gani ang young people nga mukabalo na mawali mangayon mga gani credential. Gani ang mga pastor nga dadko nga din doon na sila giton ang bisag duwa pa lang kabulan, pero kabulan o na seminar lang tagaan din nila credential para mawali because kay ang ilang pagtuo ang credential mo ay hinungdan nga sila gayon mahimong pastor. O bitan ako sa inyo ha, wala ko nag-after o credential. Paundangon ko, di ko mo to nga ang tao mapundan ako, ang Ginoo ray makapaundan ako mo nang magpadayon kong bali ninyo. Muning kay naa naman ta sa final, muni ang akong pulong gihatag sa inyo.
final order gibalik na ni pero final na niya. Di na kumingon ninyo nga ibalik pa. Kung mahisgutan man gali kani, usa na lang ni ka gitawag og challenge sa inyo. Pero pagdasig ba kay sabi nimo ang propesya ang what is written and revealed nga ang tao malaos yun. Muundang yun, bisag pa nagtuo siya, muabot yun ang panahon kung di siya magbantay, kung why mag-counsel niya, manang gingon, mabugnaw yun siya, kay gipropesi naman. Kay gingon man sa Bible daan nga, sa diya nga mo kuyanap ang kadautan sa kalibutan, mabugnaw ang gugma sa pagana. Mabita na ang gitawag po niya Apostol Pablo sa sulat ni Timoteo, nga matod pa niya nga moabot yun ang espiritu, the spirit of the Lord speak it expressly nga ang mga tao daw mubiyas pagtuo dili gyud ka kalikayan na kay ang Ginoo nagbuot na mabita nang mga yung tag mercy nga unta watay labot ato nga kita kaluyan gyud sa Ginoo nga dili ta niya i-appeal atong iyang gisulat kay nasulat naman na ang tao padulong magyud nga giinan kay sa Ginoo, it is appointed unto man once to die. Gusto ka na lalibag ka na kung imong basaw ng pulong sa Ginoo, ang kamatayon is gitawag og destruction na. Kalaglagan na nimo. Mabita na nga ang Bible naghisgot ni og life eternal, spiritual life ba? Mabita na karon akong misgutan karon atong tun-an karon ang kanang gitawag og resurrection. Ano pagkabanaw ba? Wingon ka nga. Dili man adlaw ron sa resurrection. Doon na may adlaw sa resurrection, di ba? Katwa diri. Pag moabot na gani ang mga Holy Week, naagi na resurrection, di ba? Domingo, buntan. Pero karon hisgutan na to resurrection. Ang Bible nagtudlog yun. Ayaw na hisguti. Pero matod pa sa Hebrews chapter 6. Mabito ning i-final na ko ni sa inyo, ipasabot na ko ning what is resurrection. Kanang pagkabanaw ba, pagkausap. So, chapter 6, verse 1 to 8 niya, ingot pa niya, ako ginibalik ninyo, kay final naman lang niya. Although siguro, di na pumubalik kini. Basta ako isulti lang ninyo. Therefore, leaving the principle of the doctrine of Christ, let us go on into perfection, not laying again the foundation of repentance from the dead works and of faith toward God. Matod pa ni sa Hebrew. So busa, biyaan na nato ang principles, mga prinsipyo ba, nga ingon ikaw Kristohanon, sa unsa mga Kristohanon, kanang of the doctrine of Christ, kanang gipanudlo ni Kristo ba, tudlo ni Kristo. Kung saan mo pagdawat ni Kristo. Namatod pa niya, biyaan daw na, let us go on unto perfection. Tanawa. Buwan ta dito pagkahingpit. Wala nga, kinanglan mahingpit na ka. Not laying again the foundation of repentance from the deeds of works. Ayaw mo pagpabilin anang mga itawag og foundation of repentance kanang usaon nimo pagsugod o paghinulsol hangtod karon magtudlo lang gyapon ka nga maghinulsol ka kadugay ra sa Ginoo gipadayag nga din ang Ginoo nagluwas nimo nya wa gyapon ka naghinulsol atong una karon pa hapit na mo balik ang Ginoo hapit na matapos ang kalibutan maghinulsol lang gyapon ka karon mo nang ningon ang Hebrews biyain na ninyo about kanang pagpanudlo unsaon pagrepent unsaon pag-usab not laying again the foundation of repentance from the dead works gikan sa anang mga buhat nimong patay na. Kabalo naman mo nga dili na naangay buhaton. Manay gitawag og dead works, di na po muusab daw. Ingon pa ang pulo sa ayaw nag-usban ninyo kanang mga magisgot pa mo. Unsa datong buhaton? Kabalo na mo nga buhaton nato na. Itudluan naman itong unang nga dili na ninyo buhaton. So, mana yang gingon from the dead words and of faith toward God. O kanang pagtuo diya sa Ginoo. Sultiya naman ta ba pagtuo sa Ginoo ba? Ang problema lang kay nga naman, di kalimutan.
nakalimtan or gibaliwala. Munang giingon diya tungo ng panahon nga ang simbahan full of glory, tungo na full of glory, but now sa man daw nga gitan-aw daw sa tao as nothing na lang. Ang pagtan-aw sa tao karon nga ang simbahan basta makasimba lang, o mana na baliwala na lang nila ang simbahan. Wa sila kabalo nga ang giingon ni David nga ang simbahan, ang sanctuary, there is power. Mao po na ang ato ang the house of refuge. Mao na ang house of kanang gitawag og grace nga makapahulay ka sa tanang problema. Mao na ang secret place of God. You are under the shadow of the Almighty. Gitaguan ka sa Ginoo. Mao na nga si David naging one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Nya karon gibaliwala man na, pwede man dili mo ani diri. Kani ato pa nang gibaliwala na nila, karon mo nang mo yung final biyaan ang kato na to, pero karon hisgutan na to. Labi na, and of faith toward God, kanang pagtuo sa Ginoo. Di na po mo yung nito, ang Ginoo, sa legi ang Ginoo, di na po mo alin ninyo. Paghingpit na lang mo, kanang inyong pagtuo, hingpit ka na, nga. Sigurado yun na nga, pagtuo yun na. Mabito itong naiging sa Revelation nga, I know your works, I know your faith, but kanang imong love, your first love, naala ko yung kasumbong, ang imong first love sa Ginoo, wala. Natuo ka, pero wala kay first love. Kaya ang tinuod nga, pagtuo, adunay first love. Kanang, kung tuwa ni mong Ginoo, kinahanglan higugmaon yun ni mo siya. Una sa tanan, the first commandment of God is to love the Lord. Kung nagtuo ka sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, obey my command, if you love me, keep my commandments. Manang giingon, ang sugod yun sa Ginoo, una, is to love the Lord with all your heart. Kung ang ikadwa, your neighbor. Muna nga din, kanang mga pagtuo diha sa Ginoo, dili na nato na isgutan, ingon pa sa Hebrews, living. So, biyaan daw na. Sa verse 2, of the doctrine of baptism, labi na kani pagpanudlo sa bautismo. Ako, di nagkukumingon ninyo nga, di sa tayo magpabautismo, pagpabautismo mo. Kung wagin mo na bautismoan, hangyo alang yun ninyo, nga magpabautismo mo. Kaya nga naman, kanang bautismo is a sign of, kanang gitawag o repentance, is a sign of, nga ni-believe ka sa Ginoo. Pero kung nag-repent ka nga, bubalik man lang yapon ka, awa lang yapon mo pagtuo. Kaya kanang pagtuo ni mo nga sign na sa gitawag og ni-believe yung kang niya, walay buhat, patay lang yapon mo pagtuo. Mo nang giingon niya, biyaan na nato na, unsa na itong isgutan. Mo na itong isgutan na, atong ginang isgutan ron. Of the doctrine of baptism and laying on hand. Kanang pagpamandong, pandungan. Ang mga tao, mo man ay uso itong una, kanang crusade, mamandong, mga masakiton. And of the resurrection of the dead. O, labi na ka ng pagkabanhaw. Dili na mo maghisgot na nga, maghisgot pa ta kung tinuod ka na banhaw mo niya ito buhaton. Di na data maghisgot na, tingnan naman. Gitudlo na na itong una. Naisulat na sa Bible, ang problema na kay why nagwali o why nagtudlo na. Pero ang pulong sa Ginoo, dili na isgutan na, dili na daw. The resurrection of the dead and of eternal judgment o kanang mga eternal nga mga paghukom. Dili na nato na isgutan. Gusto na itong isgutan. Ang gingon sa Ginoo sa verse 3, and this will we do, o kini ato ning buhaton lang, if God permit, kung itugot yun sa Ginoo, manang walig yun ko ini, i-permit ni sa Ginoo kay ang tao pa magkasabot about resurrection. Wa ka ba? Nga kanang resurrection nahitabo lang na sa diha nga ikaw gibautismuhan. Kay ang tanan gibautismuhan gikalubong na na uban ni Kristo. Si Kristo na banhaw, dapat banhaw po ka. Pero saan man karon nabanhaw ba diay ang tao? Kabaw ba mo sa gisulat diri ka ang tinuod na banhaw? Mo bitan ang gitawag og born again. Mo na iyang gingon, if any man be in Christ, he is a new creation. Old things have passed away, behold, all things are become new. Unsa may
old things are passed away sa imuha. Sabi ni mo, sa ang tao wa nasabtan. Ang ilang pagto, kanang old things nila, kanang mga bisyo daw. Dili bisyo ang giingon sa Bible. Sa tinuod lang ang Bible, nagtudlo ni how to honor God and glorify God and praise because that is worship. Ang problema lang, mo nang niani si Jesus Christ, ug niingon siya sa mga Gentiles o bisan sa mga Hudyo, wala mo kay balo kung kinsa inyong gisimba. Ya, di mo kabalo sa pagsimba nga ang tao magasimba, kinahanglan magasimba siya sa espiritu kamatuoran. Nya kung di siya kabaw sa kamatuoran, sa espiritu, so ang iyang pagsimba is sa man iyang pagsimba sa demonyo. Mo na gingon ni Apostol Pablo, ang Gentiles naga-sacrifice nga dili sa Ginoo kun dili dito sa demonyo. Lali mo kanang demonyo. Kanang demonyo is the evil works na. Kanang evil, that is the spirit of the devil. Kanang evil is how wicked. Kanang wicked, kanang naa sa kalibutan tanan, na ang tanan, wicked yun eh, ang mga tao sa kalibutan. Mabitan na nga si Kristo nga ni Diri Arulo katunta diha sa evil spirit, the work of the evil, diri sa kalibutan. Muna iyang gingon, and this will we do if God permit. Mabito ito nag-pray ko, Lord, kung sama kong iwali. Sa tinuod lang, gibalik-balik naman eh, pero ako lang balik-balik bilang pa-remind lang ninyo ba, pahinumdum lang. Kay hapit naman mo balik ang Ginoo, maabot lagi ang tak na, ayun ninyo huwata nga makalitan mo. Kay kanang pulong gingon, suddenly distraction, muna gingon, there is no remedy, nga pa niya Solomon. Nga once ang tao gipahibaw na, niya maabot gani ang distraction, kalit, manang gingon, there is no remedy. Wala na daw remedy. Muna kung maabot na ning mga nahisulat diri, nga dili nakakasimbag yun, di nakakasimbang because that is wrong. Wala na remedy, bisag asa pa kamuag to. Bisag pag magpawali ka, bisag pag mangita ka, nakikwarta, waon to ni mo magwawali. Wala na remedy. Mabitan akong gingon, magbantay ka, what is written, what is prophesied, and revealed. Manang gingon sa Deuteronomy, what is revealed unto us, is unto us. Manang i-search ko na kung pulong sa Ginoo. Tingnan naman, naadiri ang tanang gisulti sa Ginoo, kay naisulat na ni, sa kinabuhi sa tao. Ako, nakaingon, muingon ko pray, Lord, wak mo yung mahimo kung wala ikaw, mamay na yung gingon. So, ang tanan akong gihimo, at tanan akong ginahuna, ang Ginoo nagbuti ni. Siguro kung akong nauna mga kalibutanon, o gituklod ko sa Ginoo sa kalibutan. Daan ang nag-iingon ni Solomon. He make all things beautiful. He put in the heart of man ang kalibutan. Ang kalibutan daw, gibutang sa kasing-kasing sa tao nga din. Ang pangandoy sa kalibutan, dili sa kalibutan. Ang pangandoy sa tao, dili sa kalibutan. Mabitaw na ang Ginoo ni Anhi to redeem. Mo nang lokat mo ta kay naa naman ta, nasold man ta under sin mo pa di Apostol Pablo. So, and this will we do, o ato na ning buhaton, if God permit. Mo nang gingon, siguro, i-permit ni sa Ginoo. Kaya nga naman, ipa-remind ako sa inyo, nga matod pa sa verse 4, for it is impossible for those who were come enlightened and have taste of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost. Ano? Kay imposible daw kaniya nga diin siya nahayagan na siya, na-explainan na siya, nakatilaw na siya sa langit ng gasa para anang mingong ka nga to blessing man sa Ginoo, mga maayong buhat sa Ginoo sa tuwan, nakatilaw na ka nga heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost, nga nakapartik na ka sa Holy Ghost nga din sa ang pagdaig sa Ginoo, naka paminaw kag pulong sa Ginoo, partik na ka. Verse 5, and have tasted the good word of God, ug nakatesting na yun ka sa mga maayong pulong sa Ginoo nga naitabo nimo. Na kung wala pa ang Ginoo, nakatilaw naman ka na. And the powers of the world to come, ug ang gahom sa kalibutan nga moabot. Nakabalo na mo. Dunay power ang kalibutan nga moabot. Para ani ron, kabalo ba ko sa power sa kalibutan? Pag muingon, quarantine, pag ingon, diyan ka sa balay. Oh.
power na sa kalibutan. Mo nang iyang gingon nga nakatilaw na mo ana nga matod pa na sa verse 6. If they shall fall away, kung siya gani matagak pag-usab diha, to renew them again into repentance, aron mag-usab na po siya pag ginulsol, seeing they crucify to themselves the Son of God, oppressed and put him to an open shame. Nga diin, matod pa niya nga nag-repent na, to renew them again into repentance. Gusto niya nga magbasol siya pag-usab, nga diin, nag-ingon, nga diin, iya lang gikalansang sa iyang kaugalingon ang anak sa Dios, kanang bago pa, kanang apres pa ba, kanang marag, imbes ka niya ato ragilansan si Kristo. Mingon ka nga, kung nagpakasala ka, niya naginulsol ka, imurang giingon nga, nagpakamatay man si Kristo sa kuha ba? Imong kanang apres, nimo kanang, kuhan siya ba, kanang, para sa imo, Kristo pa ba? Kanang murag, nag-ingon ka sa imo ang kaugalingon, nga, si Kristo bitaw, nagpakamatay na ako. Magistot lang yapo ka nagpakamatay, kadugay ra nang namatay si Kristo about sa sala niya. Pabita nang let us go into perfection, kay nga naman, dugay ra si Kristo na nagluwas na to, nagpakamatay. Unya, kung ikaw gani, ma-pull away ka, aron mangayo kag pagbasol, hinulsol, mura ra kag nag-ingon sa imong kagalingon nga imong gilansang, nga bago pa lang si ang anak sa Dios. Nga matod pa niya, and put him to an open shame. Imo lang gibutan sa kaulawan. O bitaw na kung latod pagkasulti unsa may buhaton ko, dili ta na magpakasala karon. Kay makakaulaw kayo ba? Kanang but pasabot ang atong mga binuhatan nga mao lang gihapon, bisyulay nawala. Pero ang atong pagpangalagad sa Ginoo mao lang gihapon. Wala magyud mahibaw sa pagpangalagad sa Ginoo. If kanang ang espiritu gayo di mo tudlo nato, mao bitaw ni kung ang pulong sa Ginoo dili nato ni mabasahan, di kita kabalo. Bisan gani ka na muampo, imong gani sa Apostol Pablo, bisan kamo dili mo kabaw muampo, kundi ang Espiritu Santo mo ay nagtudlo niyo sa pagampo. Nya mingong gid mo kabaw gid mo muampo. Kabaw ba mo sa pagampo? Una na lang daan gingon ni Jesus Christ, kung mag-ampo mo sulod mo sa kwarto, asa man sila nag-ampo sa gawas. Man di kabalo mo ampo. Man yang gingon dili. Gibutang lang nimo sa kaulawan ang Ginoo. Sa verse 7, for the earth which drinketh in the rain that cometh off upon it, and bringeth forth herbs meet for them by whom it is dressed, receiveth blessing from God. Namatod pa niya, kung ang yuta daw kuno na uwanan na, nakainom na sa uwan, nga ni anak kaniya, murag nagulan ba? Nya nagdala kani og mga sagbot meet for them by whom it is grace, nga diin siya nalimpyuhan na, nga diin kana niturok nga gi atiman naman ang yutaan na dapat tam na receive blessing from God, nga madawat na niyang blessing sa Ginoo. Verse 8, but that which beareth thorns and briars is reject, and is night unto coursing, whose head is to be born. Nga din, ang pagtubo na hinoon kaniya, tunukon man hinoon. Manang gingon, breath is reject. Kanang mga tunukon, nagdala na og kanang, wala na pulos ba, kung mutubo man sa imo pagka-Kristiyano, gidawat si Kristo, nimo, bautismuhan na ka, unya, ang imong mga binuhatan, mura ganig dili lang yapon, iya sa Ginoo, kay hantod karon. Kamu, mutuo ba mo pastor? Why reason siguro ako tanawa ha? O bisan ako, di ko ninyo tuwang niya ang gingon sa Bible. Ang dapat tuhuan na ito magtutudlo, kanang iyang gingon nga, kanang walay knowledge and wisdom. Diyan, lisod man wali ng why knowledge and wisdom. Magkamali-bali, magyun ni. Tapos di mo ginituhuan sa tao, kaya ang tao man, bisan ang Gentile, di mo na ang Biblia, nga, kumita ginag-wisdom niya, mo nang lisod yung kumwali. Pero tungod lang ninyo, kay kamu anak mo sa Ginoo, pinili mangyud mo, di kinanglan mangyud nga kamu mahibalo, because ang Ginoo nagtawag ninyo. Mo nang gingon, moingon lang ko ninyo, kung ang inyong pastor walay grado,
because nga ang Ginoo nagpadala ninyo dito sa mga way grado nga pastor. Kaya kanang na yung mga grado nga pastor, gitawag man ang ni David o Fowler. Nga once gani ikaw naa sa Fowler, na-snare ka, mo nang gingon, wala ka sa gitawag sa under the shadow of the Almighty. Dito ka sa Fowler, maumbitan na nga, why reason nga ako di ay magwapo na kayo pubuntag. Tama gid Lord, no, pagbasa na ko ini, wag gid ay reason nga ako magwapo. Kaya nga naman, basi ka mga membro, tungod lang sa kagwapo sa pastor, kay dagan ako nadunggan na ang pastor, gwapo. Panghambog nila. So mo nang nituon na lang sila sa pulos ng ito, kay gwapo to. Baka mong pastor, bright. Mo nang, why reason nga ako ma-bright? May gamiton ko sa Ginoo, niyang gamiton sa Ginoo kanang mga walay kaalam sa kalibutan, aron dili niya mapanghambog nga dili madayeg ang mga butang sa kalibutan ba mo ni but pasabot sa Ginoo, gipili niyang mga walay pulos dili sa kalibutan kay aron dili mapanghambog niya nga tungod sa iyang pagkabray. Aron ang tao ang iyang pagtuo dili base sa kabray sa tao, base sa pulong sa Ginoo nga gidala anang mga magwawali. Mo ni but pasabot ni Apostol Pablo. Kanang mga tao nga din nag-returns and rare is reject na siya. Kung ikaw gusto pa kag-repentance, gusto pa ka nang about sa mga bautismo, sa mga nang wa gyapon ka nahibaw hangtod karon, kay nga naman wa may nagwali nimo, labi na nga wa kanya ato sa perfection. Nga matod pa niya is reject and is night. Nya doon na kaniya ang cursing. Whose end is to be born. Ang iyahang katapusan sunog lang. Asa man ta sunugod sa impierno. Nga naman, imposible naman. Nga sa diya nga nakatilaw na ka. So karon magisgot tag resurrection. What is resurrection? Ang tinuod yun nga resurrection. Sa akong pagbasa, adunay tulo ka klaseng resurrection dire. Naggisulti sa Bible, nagkamali lang ang mga tao kay nagtuo sila. Usara ang resurrection. Ang resurrection in the last days. Ang gisulti sa pulong sa Ginoo, maapil ka sa resurrection sa last days kung ikaw na-resurrect uban ni Kristo. Katong resurrection in the last days, mao to ang gitawag the resurrection of the body. Karon ang resurrection ron is the death of sin. Kanang atong kamatayon sa sala, kay ang bayad sa sala kamatayon. Kung nagpabautismo ka, mo na yang gingon dito, gilugong ka uban ni Kristo. Kung si Kristo nabanhaw, kinahanglan mabanhaw ko ka. Ang but pasabot, ingan pa sa Roma, chapter 6. Manibot pasabot ni Apostol Pablo ha. Charo di maklaro ni sa imo mo nang musulti ko ninyo ini. Balag mo to, mo di mo to basta ako nanikamot ko kaya nga ko ara gyud gigasa sa Ginoo is pagsulti lang dili mo pagluwas ninyo. Kung mo to mo maluwas mo kundi mo to wa koy mahimo basta ako musulti lang gyud. Matod pa sa verse 6 at chapter 6 sa Roma. Taas niyang ingo pa niya. Ako ni balik sa inyo. What shall we say then? Kung sa mato ikasulti, shall we continue in sin that the grace may abound? Kung wingong kagiluwas ka sa grasya, kung sa may mo ikasulti, nagpabilin ba ang grasya sa imuha? Shall we continue in sin naron ang grasya magpabilin na to? Kung nagpabilin ang grasya sa imuha, magpadayon ba tapos pagkasala? O bitaw ng perfect nga ang gusto sa Ginoo. Sa verse 2, God forbid, palayo na, ingon ni Apostol Pablo. Dili na may tabo nga ang grasya magpabili nimo kung ikaw magpadayon sa pagpakasala. Kabaw na mo sa sala nato. Tulo lang ka klaseng sala ang gibuhat sa mga Hudiyo. Kanang pag-ila sa Ginoo. Wa sila pagtawad, wala sila pagimaya, wa sila pagdaig. Although lamba ba mo na giingon ni Jesus Christ ang mga parasyon mga eskriba, they draw near to me with their lips and mouth, but they have far from me. Why?
kanang ilang kasing-kasing ba, wala nila hataging bili nga tinudon ba nila ba? Wala yang gingon, God forbid. How shall we that are dead in sin, or to sin, live any longer therein? So, sa pagi mo ingon ka nga, ang grasya na ani mo. Nga samantalang nagaingon man siya, usaw man nato pag-ingon, nga kita kuno namatay na sa sala, niya nagkinabuhi lang gyapon. Mingon ka kay nagpabautismo ka, patay na ka sa sala, niya mao man lang gyapon lagi mong buhat. Siguro mao lang gyapon imong buhat kay wa ka tudloy unsay buhaton nimo. Sa tinuod lang ang bulaton niya sa Ginoo, since the foundation of the world is hidden man gud na, tinago na, dili na kaingon nga kanatan ang bulaton niya sa Ginoo sa simbahan mao na. Mao bitanan ningon si Jesus Christ. Dili tanan makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubot-on sa man kay ang will of God is tinago gyud na. The work of His will, kanang will ba sa Ginoo, if God permit, kung i-permit na sa Ginoo, buhaton na to na kay mo nang will sa Ginoo. Kung dili yatag sa Ginoo, mo nang kung naa ka sa simbahan nga wa nagwalig ka matuoran, sige lang gyapon repintan, gyapon pangabi kog kalag, hapit na mo balik ang Ginoo. Sa tinuod lang ang pastor dili nakakabig kog kalag, ako di ko kakabig ninyo. Ang pulong ra ka akong gisulti ninyo kung mutuo mo, masave jud mo ini. Kay kung makaibaw mo kamaturan, mao ginay mo atag inyo kagawasan. Mo na ang musulti ko sa inyo about anang resurrection. Sa tinuod lang ang tinuod nga resurrection tulo ka klase nga gipadayag sa Bible. Pagdawat nato ni Kristo kaniadto pa o unsay edad di mo nga nidawat ka ni Kristo, dapat kaniadto pa ka na resurrect. Unya kung moingon ka pag resurrect nimo langit ka diretso, unya ka na man nag live any longer o longer in that one. Na gitawag og nagpakasala lang gyapon ka diha, napuyo lang gyapon ka diha sa pagpakasala. Kanang pagkamali nimo, pagpangalagad sa Ginoo, kanang pag-ilas sa Ginoo. Abi nimo ang sala manggod nato is kanang transgression ba? Transgression of law. Kanang pag ila nato sa Ginoo, pag-worship nato sa Ginoo, kay ang worship sa Ginoo is to honor, to glorify and to praise. Nya, giunsa nimo pag-honor, giunsa nimo pag-glorify, giunsa nimo pag-praise. Nga sugo man na sa Ginoo unya. Kung na-transgress na nimo, mali na imong gibuhat, mo na kung gingon, nakasalagyo ka, mo na ang sala iyang gingon. Mo na kung ang grasya sa Ginoo gipadayag, magpadayon bata papakasala. Mo na ang gingon sa verse 3. Know ye not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death? Katong nabautismuhan diha kang Kristo, nabautismuhan na siya sa iyang kamatayon. Kanang gilubong pud na ba kung si Kristo namatay, ikaw pud namatay kay nagpabautismo ka namatay. Si Kristo nabanhaw, amot lang kung ikaw nabanhaw. Kung tinuod ka nabanhaw mo ni sa verse 4, therefore we are buried with Him by baptism into death, that like us Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Kinahanglan maglakaw ta sa kabag-o sa atong kinabuhi kung kita gilubong mga uban kang Kristo sa iyang kamatayon, o kung si Kristo nabanaw, banaw po ta. So kung nabanaw ka, newness of life. Kabaw mo sa nang newness of life. Kanang wala ka na tao sa will of man, will of the flesh, but will of God ba? Mana yang gingon dito sa John nga ang Ginoo naghatag kanimo kagahom nga mahimo kang anak sa Ginoo, dili ingon nga pagbuot sa unod, pagbuot sa tao, kundi pagbuot sa Ginoo. Unsa man ang pagbuot sa Ginoo? Nga kita na born again. Who is born of the flesh is flesh, who is born in the spirit is spirit. Kanang born again in the spirit. Kanang newness, bag-o ang life, bag-o ba? Mo na nga ayaw mong tuo nga kung ikaw nangalagad sa Ginoo, daan ang gyapon na imong life. Kanang daan nga life, kanang old life is, kanang nature nato is sin manggod na. Yang bayad sa sala,
ana kamatayon. Mo na ang tao mamatay. Mo na ang tao appointed ang tao. Pero kung ikaw ni dawat sa Ginoo, namatay ka sa sala, nabanaw po ka, so na kay bagong life. Kanang akong giingon sa inyo, anong di mo mamatay? Because ang inyong life is new. Diya sa Ginoo. Muna tinuod yun. Sayang na mga lagat daw niya, mga matay na ta. Mura, tagwa ta na banhaw. Mura, tagwa na bago. Muna giingon sa verse 5. For if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Kung kita gitanom man, uban sa samang kamatayon, o apil ta ba, kung si Kristo namatay, kita po namatay, matod pa niya, shall be also in the likeness of His resurrection. Mausab na kita, sama po ta, nga kita mabanhaw, sama niya nabanhaw. Dili pwede nga siya nabanhaw, kita wa nabanhaw. Kinsa man ang nabanhaw, kanang naay new life. Kanang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If any man be in Christ, he is a new creation. Old things are passed away, behold, are become new. New na ba? Kanang ang ato ang mga pagsimba, mga pagdaig sa Ginoo, pag-ila, pagtuo, pagigugma. Dili na pareha atong unang panahon. Kaya nga naman, nabautismuhan man ta. Ang tao, bisag nabautismuhan ta, maulang gyapon, katong principles lang gyapon, principles of the doctrine of Christ. Kinanglan lang gyapon bautismo, ang mga pastor, nagtudlo lang gyapon bautismo. Abi ni ang taong mutuo sa Ginoo, mangita gyud ng bautismo kay mo na ning sulat. Muna ang mga pastor dapat dili na maghangyo bautismo. Sa manggod ka ng mapanghambog mangguning na bautismo ano. Ano ka bautismo kung 30 ka buk dito. Ka bautismo ano ko mga napulo ka buk dito. Abi nimo ako wag ko nag-after bautismo kay nga naman. Kakuyaw ng bautismo. Gilubong niya kung di ka mabanhaw, mabuhi ba ka. Appointed na ka, matay, kinaara makasalugnanan. Mabitan na ni Dool ta kang Kristo, kung si Kristo napakamatay po ta sa sala, siya napakamatay, dili sa sala, pero angko niya atong sala, para pag-redeem lang. Muna, sama usab kita sa likeness of His resurrection. Muna ang resurrection, unang resurrection. The first resurrection is kanang gibanaw ta sa pagbuhat na tug sala ba kay kanang sala ang bayad na kamatayon. So sa pagkamatay ni Kristo patay pud ta kay nagpabautismo man ta. So kung nabanaw si Kristo dapat nga mabanhaw ta. Kung mabanhaw man ta, new life ta. Kanang new life, that is spiritual life. Kanang life nga gihatag sa Ginoo is eternal na. Wa ba mo kabalo? Si Satanas niya niya pagpatay, pangawat, paglaglag, kundi si Kristo niya is to give life abundantly. Kanang abundantly, ganing wala ta kabalo kung mamatay ba, basta abundantly. Walang gingon ni Kristo po, the gift of the Spirit is eternal life. Mo na ang new life, that is the gift. Si Jesus Christ given out for the glory of God. Through the Spirit of the Father. Nya kita kung kita nagpabautismo, nahimaya po ta, pinaagi sa resurrection. We have a new life. Wala yang gingon sa verse 6, knowing this, kinanglan may bangon ni, that our old man is crucified with Him. Nga kanang daan atong pagkatao, anong pagsimba-simba sa Ginoo ba, nga wata ka. Balo atong una, kay wata tudlo eh. Wala nagsimba ta. Sabi mo ang mga Hudiyo nganong ni adto sa kamot ni Hitler because bisan sila naay Ginoo na nagdahil sila sa Ginoo bisan pa atong unang panahon nagtudlo ang Ginoo sila nagsimba lang gyapon sila nga baliwala mo na inungdan ang propesiya nahitabo sa ilaha nga sila gayud makabig gani atong una pa nahitabo na atong una nga ang mga tao sa Ginoo maadto sa Babylonia baliwala lang nila. Niabot ang panahon gitagaag chance nga matod pa ni kanang pare nila nga si Ezra nga ang Ginoo nagatag og little space of grace and extension of mercy
mo tong panahon nga gihatag na sa ila. Kunya ngano na ato pa man sila sa panahon ni Hitler because wala nila tagig bili ang pulong sa Ginoo. Na although nakatilaw naman ta sila, kita wata nakatilaw, nakadungog lang ta sa kayo sa Ginoo niya. Nasaksiyan po nato, natistingan po nato, gagmay lang. Pero imposible na kung mungimong pagyapon ka nga kinahanglan gayon nga mag-renew ta pag-usab. Sa tinuod lang nga natay new life. One giingon niya, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Nga matod pa niya, kinahanglan mahibaw mo, kanang atong daang nga pagkatao, gilansang na uban ni Kristo. Kunya atong lawas sa sala, kinahanglan malaglag, kanang buhat sa atong lawas nga pagpakasala ba, kanang wato simbahan, dili mao, wato sa simbahan, baliwala lang, wato simbahan, nga walang yung hunahuna, walang yung, basta makasimba kaning gitawag, basta, kung sa English sa basta. Aslong, di ba no? Aslong. Wa mo kabalon sa aslong nga gingon sa Bible. Sa tinuod lang ka ng aslong. Kung kabaw lang ka, si David, ang iyang giingon, dili ingon aslong makasimba ko. As long as I live, samtang buhi pa ko. Dili ingon samtang basta makasimba lang ko, basta makasimba lang ko. Kasi basta makasimba niya, kung pagkato niyo simbahan, dawata sa Ginoo pagsimba. Kaya magsimba sa espiritu magkamaturan, nga wa ka kabalo sa espiritu kamaturan. Gidawat din na. Abot mo pasabot kana tanang pagsimba sa mga tao karon acceptable to God. Pabitanan ninyo sa Apostol Pablo, finding out what is acceptable. Kinahanglan makaplagan nimo kung unsay hinampunon o dawaton gyud sa Ginoo, man gingon present your body a living sacrifice, holy, acceptable gyud. Dili ka pwede makaingon nga panatanan nimo pagato simbahan kaning aslong ba abi nimo sa tinuod. Pariyara na kanang aslong nga pabilin lang ba ang meaning sa long kanang nagpabilin. Dugay kara long kanang long taas, aslong nga nagpabilin lang gyapon ka wa kay kabalo, basta nagsimba lang ka wa kay kamatuoran. Kabaton bari ka kagawasan na. Wala yang gingon din eh. Sin might be destroyed. That sugod karon henceforth we should not serve sin. Nga sugod karon atong una paninita dapat pero may nagsulti niya. Wala ako musulti karon sugod karon ayaw mo pag-serve og sala. Kanang transgression of God ba? Transgression of law. Kanang balaod sa Ginoo nga muani ka diniwa ka nagbalaan. Bisa pag naa sa simbahan kung wa ka nagbalaan, sala nang imong gibuhat. Ayo na pag-serve og sin. Gilingon kay ikaw member makadaay ka mo na kung gingon nimo dili kay ikaw pastor. Na kung sala day na mao ra ba na propesya da sa tubangan sa Ginoo nga moabot gayud ang mga mga false prophet, false teachers. Nang sao na nato pag-ikyas ini. Kaya sabi mo ang kaluwasan rin, ang pagsulot sa kingdom of God is lisod. Lisod. Mao na gingon ni Jesus Christ. Mas gutan rin na nato na. Mao na yung gingon, for he that is dead is freed from sin. Kay kinsa tong namatay, gawas no na to sa sala, kanang ambot pasabot, kinsa katong gibautismuhan, freed from sin na to, kanang ang iyang pagpangalagad sa Ginoo, pag-ila sa Ginoo, dili na may tungod ng katong una pa. Kanang gitawag og nangayo pasaylo, nagpabautismo, dili na naingon. Ang gusto sa Ginoo, magbalaan na ta. Present your body a living. Ayaw gyud na kuha agayod kay ang gingon ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Dili nang kay muanhi ka lang sa simbahan nga wa gyud ka naghuna-huna nga buhi ba na imong pag-ani dinhi, alive ba ka, aware ba ka kanang naa ba kay konsensya nga muani ka dinhi because you love God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Baliwala lang. Si David sultihan mo ang kalagiyang hisgutan o kalag ko dahil ka ang Ginoo mangadto ta sa simbahan karon. Kamo nagingon ba mo sa inyong kalag? Baliwala lang ninyo yung kalag nga kanang kalag mo na mo sapir sa impierno.
Kanang espiritu sa kalag gikuha sa Ginoo ibalik na. Kay aron kanay mong kalag, muantos na kay panimaslan, kisam day panimaslan sa Ginoo, di ang imong kalag. Na may panimalos mo nang ingon nga alam mo kay balo sa Ginoo, nga ang Ginoo is panimalos. Nanda ka pumot aron makatilaw gid ang tao kung gipunsa niya pagila. Karon siguro di pa mumutunan ko, bada na basta mo man ay naisulat, wa man ko nag dugang ana. Ako lagi paybaw ninyo. Kay kamo gyud sa tinuod lang alagad jud mo sa Ginoo dapat mahibalo. Ang tunay nga nangalagad sa Ginoo mahibalo kanang mga wala kahibalo dili na sila tinuod servant of God. Kay matad pa niya dili gid niya itago ang secret sa Ginoo kung siya gayud servant i-reveal jud na. O gani nang napay gingon ni Jesus Christ dili na mo servant ha. Friend na gyud mo. Kay nga naman ang friend may bawo na gyud na sa iyang master kung say sikreto sa master, gipaybalo nimo kay friend mo. Di ba, makachismis, makasulti kag problema nimo sa imong friend. Ingon na ang Ginoo. Sa problema sa Ginoo sa tao, isulti na sa imo. Ayaw panundog da. Ganong gisultihan ka kay friend ka sa Ginoo. Friend ba mo sa Ginoo? Sigurado kay ngano man gisultihan na mo ini. Namatod pa niya din niya sa verse 8. Now, if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with Him. Kung kita namatay man, nituutan namatay tayo ubang kang Kristo, mutuo po ta nga nabuhay po tayo kang Kristo. Tuo ba mo nga nabuhay po mo ni Kristo? Totoo lang. Sa verse 9, knowing that Christ being raised from the dead, dieth no more. Diet mo, feeling sa kanang mag-diet lagi mo mamayat ng diet ba mag-diet. Pero kaninggot pa sa niya. Ayaw na mo pagpagkamatay. Diet no more. Kung kamo matod pa niya gibanaw manubang kang Kristo gikan sa patay, diet no more. Ayaw na mo tuong mamatay mo. Kaya ang bayad sa salamora ng kamatayon. Wanang mayon ko niyo ang tanan nga matay siguro Ginoo nakasala. O may gingon sa Bible. The wages of sin. What is? Death. Unya ngano namatay man? Because of sin. Muna kung ikaw nabanhaw, gibanhaw, diet no more, wala na kamatayon. Ingon pa niya, death, i-continue in verse 9. Death has no more dominion over him. Dili na makadumala sa imo ha. Dili na kagairan sa kamatayon, dili na kayat sa kamatayon, dili na ka. Death no more dominion over him. Dili na makabuot nimo, dili na makadominar nimo. O siya ro di pagipil kasabot na because na kay new life. Mo ni gingon kamaturan. Maglubos ang tao ini kay ngano man natudluan man gud tungunang panahon nga amo ni appointed unto man wants to die. Sa verse 10, for in that he died, kung siya mamatay daw, he died unto sin once, but in that he liveth unto God. Kung siya namatay man, namatay siya sa sala, kasa. Kung siya mabuhi man, nabuhi na siya, diya ngadto sa Ginoo. O, ikaw, nagpabautismo. Likewise, likeness of his death. Kung siya namatay, ikaw pod mamatay. Kung siya nabanhaw, ikaw pod mabanhaw. Muna nga, kung ikaw mabanhaw, he liveth unto God. Munang nabuhi ka na sa Ginoo. Verse 11, likewise, reckon ye also yourselves to be dead, indeed into sin, but alive into God through Jesus Christ our Lord. So, maong paagi nga irikon na ba irikon? Kabaw mo sanang irikon? Kanang ayuha balik ba ayuha? Kanang bagwa usba kanang magamit na pod irikon. Atong una ay numdum ko nga ang mga cellphone daw muna irikon daw na. O nakapalit yung cellphone nga girikon.
giayos ba? Yourself to be dead indeed into sin. Kinanglan magrekonta sa ato ang gitawag og kaugalingon nga kita man ay naunsa naman ta? Namatay man ta sa sala. Unya karon nabuhi na ta diya sa Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. Nguna na ba ang inyong pagpunahuna nga bilang kamo na imong Kristohanon? Kinanglan magrekon mo nga nabuhi na mo diya kang Kristo kay namatay na mo sa sala. Verse 12, let us not sin, therefore reign in your mortal body, that we should obey in the lust thereof. So matod pa niya, ayaw ninyo, tuguti nga ang sala nga maghari kaninyo diya sa madunuton nga lawas, aron ikaw makatuman diya sa kaibog thereof. Kanang ang kaibog na lang kanunay nimo kaibog. Kaya nga naman, ang sin naaman, manang let not sin, therefore reign in your mortal body nga, magpuyo yun na inyo hang sala diya sa inyong mortal body. Ang inyong sala, kanang pag-ani ba sa simbahan ba, pag ilas ng Ginoo ba, manang mingon ko ninyo, kanang atubang na gani mo sa Ginoo, pangandami yun ninyo, nga, ni ani mo diri arong pagpangaon sa pulong sa Ginoo, kay kamo iya mo sa Ginoo, kay nakadawat naman mo og kanang new life, nya kanang life nga gihatag niya spiritual, ang pagkaon na mo ng pulong sa pagtuman. Na amo say gisugo sa Ginoo tumanon jud na ninyo. Wala mo ni kaon, mo bitan ang giingon sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Ang tinuod nagila sa usa ka adlaw mao na ang nagpasalamat og nagkaon sa pulong sa Ginoo. Nganong mangaon man ta kay dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa matag pulong. Magagula sa baba. Mo na ang mga tao nangamatay kay wa mo pud ikaon og pulong sa Ginoo. Di man sila mutuo nga ang pulong is life. Kabaw ba mo ining pulong? Ginoo ni. Mamatay ba dai Ginoo? In the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God. Wala yang gingon din eh. Let not sin therefore reign in your mortal body, that you should obey in the lust thereof. Ayaw pariya na ang sala sa inyohang lawas nga madudot aron matuman lang na inyo mga kaibog sa kalibutan. 13, neither yield ye your members as an instrument of unrighteousness unto sin. Ni ayaw gyud na itugyan ang imuhang member sa imuhang lawas, member sa mga bulaton, instrument of unrighteousness, kanang mga bulaton sa mga unrighteousness, kanang muani ka din eh, unrighteousness man na, sa may mga member nga imong gibuhat be, mga galamiton, pareha na ron kanang pagpasalamat, gihimo kang instrumento sa Ginoo aron magpasalamat. Ayaw na gamitan na inyong pagpasalamat nga instrument of sin. Nga nagpasalamat lang ka pero day nahimo ng sala sa tubangan sa Ginoo kay dili man mao ang pagpasalamat. Para na magpasalamat, nagparty, nagbirthday, naghikay, nagpasalamat man ni sa Ginoo. O mao lagi na unrighteousness. Kanang dili tudlo sa Ginoo ba? Ang tinuod pagpasalamat sa Ginoo, although kana pasalamat man gina sa Ginoo, ilahang una-una, pero unrighteousness na kaya ang tinuod nga pagpasalamat ni ara diri sa balay sa Ginoo. Pagtan ni mo si David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Baliwalaon na nimo ambot pasabot, although tinagsalang na, pero pulong na sa Ginoo, sabto na nimo kung imuhanang naibawan, nadunggan, asa man ka magpasalamat, mga nagitiwasan ni Apostol Pablo. Ang nagila, sa adlaw, nga layo bang adlaw, mao ka na ang nagpasalamat. Kung wa ka nagila, bisa kung sa klase ni mo, papasalamat niya sa gawas, sa simbahan. Unrighteousness yun na. Wala ayaw ninyo gamitan na ang inyong instrumento, members of unrighteousness of sin. But yield yourself unto God as those that are alive from the dead, that your members as an instrument of righteousness. Muna nga kadtong mga gibautismuhan na gikan sa patay na banhaw na kanang mga member sa imuhang gibuhat kinanglan mahimo ng instrument of righteousness unto God para na rong wani ka simbahan aron pagunsa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo unsa may righteous just pagpaminaw
kinahanglan muhir gyud kag tinuod ba. Kanang wani ka dinhi nga moingon jud sa imong kagalingon, Lord, moadto ko dito aron maminaw gyud ko. Kay number 1 jud, si David nag-ingon, one thing I desire, that I may dwell in the house of the Lord, to unsa man, to inquire, aron mahibaw siya. Kay kung ang tao nga wa naglakaw sa council sa Ginoo, unsa man gingon, alaot. Kay ang bulahan lang kato naglakaw sa council sa Ginoo, nya di ka mo adto ang council sa Ginoo na man sa balay. Na dapat gani kung magisgot ta pulong sa Ginoo dili sa laing adlaw kun dili sa adlaw sa Ginoo sa balay sa Dios. Mo man gingon bisag usara na kapuo, do ana kapulong. Dili nato na malaktawan. Mo na yang giingon, ipagamit na dito sa righteousness. What is righteousness? Mo nang giingon kung magdaig ka sa Ginoo, asa mo ka modaig sa Ginoo? Kinsa may mong daigon ang Ginoo? Dili ang pulong sa Ginoo. Kanang pulong sa Ginoo, Ginoo man na. Muday ka sa Ginoo ngano man unsa man day gihimo sa Ginoo nimo? Katubang mga promise sa Ginoo nga nahibaw ka, nahitabo ba nimo? Kung nahitabo na nimo mga pulong sa Ginoo nga imo nadunggan, diya na nimo time mo o time nga mo daig ka gyud sa Ginoo. So therefore giyos na ang imong lawas an instrument kay ngano man diday ka sa Ginoo because of His goodness. Unsa may goodness sa Ginoo nimo? Nga wa magani ka kabalo unsay mga pulong sa Ginoo? Nga ang Ginoo ang tabang ba nimo, muuban ba nimo? Unya abi nimo ang kwan sa Ginoo, tabang sa Ginoo diri ra sa sanctuary ingon pa ni David ipadala na niya bisan asa ka. Kumutuo ka na mo bitaw na nga ang iyahang padalan og health ingon pa sa Psalms chapter 20 kay ngano man naamagog ka sa balay sa Ginoo nag-offer og sacrifice and He will remember your offering and sacrifice, therefore iyang ipadala ang help nimo bisan asa ka moadto. Nya mobalik na pud ka diha aron mo dai ka because of iyahang pulong. Mo na dai go na to iyang ngalan. Kinsa may iyang ngalan? Ang ngalan niya pulong lagi. Kung unsay naisulat diri nga imong gibuhat ganingo ka mutuog gyud ka imong gisulti Ginoo. Mo na nga muani ka salamat Ginoo sa imong mga pulong. Mo na ang tunay nga pagdaig. Instrument of righteousness. Mo na yang gingon dinhi sa verse 14. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Kunya kung ikaw, nganong gingon man niya, for sin shall not have dominion over you. Kay ang sala, dili na makadominar nimo. Dapat dili na makadominar, ayaw ipadominar. Mo ni gingon, kay ang sala, dili dapat mo dominar nimo. For ye are not under the law, but under grace. Kanang bot pasabot kay di man ko ka under sa law nga kanang mga nagsimba lang kay maunay gisulti sa Bible. Unya wala nimo tuho wala usahay kay gisugo na sa Bible mo nang nagtuman ka unya kanang naay usahay panahon nga dili ka katuman. Mingon lang ka nga Lord pasaylo alang ko. O man gingon under man ko ka sa law, ingon ana lang nimo pero kung under ka sa grace, adili gyud ka mo biya sa Ginoo. Never gayod kay ang grasya sa Ginoo naa nimo kanang grasya mao na mo guide nimo kanunay sa mga buhaton sa Ginoo. Mao nang gingon niya, shall we continue in sin that the grace of God may abound? No, dili mo abound. Kung sila gitaga grasya karon, kung nagpadayon ka pagpakasala, wala na grasya nga nagapabilin nimo. Sa tinuod lang ayaw naglaumi nga din puhon. Luwason pa kanya because of grace. Kapag lumanta, for by grace we are saved. Di ba? Through faith. Pinaagis pagtuo, dili pinaagis sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo, dili buhaton tuhuan ba? Usaw man pagtuo, buhata. Because faith without work is dead. Bisa pag nagtuo ka, kako nagtuo man ko. Samtang ako nagasimba pa, okay na. Mga aslong ba? Wa sila kabaw ka ng aslong nga kanang naakadiha sa kanang gitawag og nagpabilin ka sa imuhang kahimtang ba? As long as buhi pa ka, sige kag simba bisag wala kay perfection. Ya total nakatilaw mo ko sa kayo sa Ginoo. Magsige na lang ka nya. Ang bunga kay nakauwan na magpulong sa Ginoo, kaayo sa Ginoo, the good words of God.
makatilaw na ka, unya. Mao lang gyapon nimo ang binuhatan. Mo nang giingon pasabton daw na ingon pa sa Hebrews. Doon na siya sugbahon, sunugon. Mo na magbantay kita. Wala ang first resurrection sa verse 5. Resurrection of the dead to sin. Gibanaw ka sa patay. Kanang namatay ka tungod sa sala, di ba? Si Kristo namatay tungod dili sa iyang sala, sa ato ang sala. Gi-condemn yun siya, kuan siya, pasipadaan siya, ang tawagan ng kanta nga. Gi-condemn na to siya, nga siya nakasala. Mga tao, nag-condemn siya nakasala, sa tinuod na ko imong basahon, tungod na sa imong sala, nagpakamatay siya, aron di nakamamatay. Siya ay magbayad sa sala, nga mao ang kamatayon. Siya nagpakamatay, nga naman, dahil numor, ayaw na mo pagpakasala, aron di mo mamatay. Kaya nagpakamatay na niya, siya, gibayran na niya. Wala, gi-resurrect na ta. Kabaw ba mo ang kanang second resurrection mo na tulog ka klaseng resurrection? Ang ikaduhang resurrection, kato ganing sa 1 Corinthians chapter 15 verse 42, sultiyata naman mo anak, kanang changes. Resurrection man to. The resurrection of the incorruptible. O the resurrection of the corruption. Corruptible, the mortal. Di banaw ka diya sa lawas nga madunot o lawas nga kanang dili magpulos. I-change na aron ikaw makabaton og kanang lawas nga dili madunot, nga mao ka na ang imong pag-enter sa kingdom jud. Mo nang dunay klaseng resurrection, una atong una sa sala nga di ka na dapat mamatay kay na-resurrect na si Kristo, na-resurrect na pud ka. Ikaduha karon atong ipaabot ron, ma-resurrect ni atong lawas kanang immortal, mailisan ni og lawas di madunot. Mo na to ang pangandoy karon, dili rapture ha. Mana yang gingon din sa 2 Corinthians 15:42. Balo naman mo ini, ato naman yung giwali ning about the corruption of the body. Mo bitaw na nga ibutang sa Ginoo ang order sa diya sa ingon niya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23. Nga ibutang niya ang tanan into order nga ang tao gayod ma-change nga ang kamatayon wala na power. Mo nang ningon siya dito sa 1 Corinthians. Kung imo nang basahon ang 1 Corinthians chapter 15, diha na ta ma-change. Mo nang ikaduhang resurrection, mo na kung ipangandoy nga makaabot dito ang ikaduhang resurrection. Kanang kinds ba of resurrection. Pero although kaning katulo, kanang mo na yang gingon nakita ni John D. Beloved sa Revelation, the first resurrection. Blessed is the man that kanang gitawag og naka-appeal siya sa first resurrection. Mo na ang first resurrection kay ngano man do naman doy mga tao nga dili nila dili sa Ginoo i-resurrect pa hangtod na moabot ang judgment o white throne judgment, diya na ma-resurrect. Ang Thessalonians nag-ingon nga mao kani ang third resurrection. Basta katong second resurrection na, dili na nako, sumaresa na nako na. Second resurrection ang gitawag pag-change sa atong lawas nga to into immortal body. Kung basahon na nimo na dito nga the resurrection of the body is kanang immortal. Karon sala na dapat ma-resurrect sa sala. Ang third sa 1 Thessalonians chapter 4 ngamatod pa niya verse 13 to 18. Ngamatod pa niya din niya, but I would not have you to be an ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as other which have no hope. Ngamatod pa niya, mga igsoon, di ko gusto kamo maignorante sa atong mga igsoon, may tungod atong mga tulog o kanang patay, tulog lang na din sa Bible. That ye sorrow not, ayaw mo pagkagool, even as other which have no hope, bisan ang uban nga wala ni paglaom to.
Pero katong mga naipaglaom, kinsa maning mga naipaglaom, nga mga tao wa naipaglaom, ingon ka nga adi na to sila mabanhaw. Sa verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus, will God bring with Him. Mausad na kung ikaw nagtuo nga si Kristo namatay ug nabuhi, nabanhaw pag-usab, bisan ka to usab ko na nga tulog nga diin. Uban ni Kristo, tungod ni Kristo sleep in Jesus, will God bring with Him. Ang Ginoo mao po na ang magdala nila. Sa verse 15, for this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. Katudang kuno nga nag-ingon ta ka pinaagi sa pulong sa Ginoo katong mga o kitang mga buhi magpabilin ta hangtod sa pagbalik ni Kristo ha. Magpabilin hangtod sa pagbalik mo nang ayaw gyud mo paningkamot o ayaw gyud ninyo tuoy nga din pagbalik ni Kristo ni agi kag kamatayon nya banhawon day ka. Katong mga buhi should remain, ma-remain. Mao na yang gingon ha. For this we say unto you by the word of the Lord, that which are alive and remain into the coming of the Lord Jesus, o the Lord, shall not prevent them which are asleep. Dili kita ang mga una. Pagpabilin usata kita mga buhi sa pagbalik ni Kristo, dili ta ang muna. Kundili katong mga nangatulog. Nga matod pa niya sa verse 16, for the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangels, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Kinsa may muunag bangon katong the dead in Christ, kinsa man to nangamatay ni Kristo, mga propita, mga apostolis, mga disciples, maura to'y nagpangamatay diya kang Kristo, sila mo ay gihimo gayong nga gitawag og kanang magwali ba. Dipili yun sa Ginoo mo to nangamatay sila, gi-appoint yun to sila nga sila. Last naman gani si Apostol, manong no more diet, si last niya si Apostol nga mamatay kung ang tao lagi mangutana ano nangamatay sila. Sila gipili lagi. Dead in Christ na sila, pero banawo na sila una kaysa tuwa. Mo nang mingon ko ikatulong pagbanhaw. Then we which are alive and remain shall be caught up together with Him in the cloud to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Mabot ang panahon nga makauban nato sila ang Kristo Jesus kay ngano man sapgawon ng punta. Mo na yang pagsapgaw nga dalawang kaniya dito kay magpuyo na ta sugod sa 1,000 years hangtod sa walay katapusan, eternal life. Namatod pa niya ang clouds may musapgaw nato kitang mga buhi nga nagpabilin mo nang pagpabilin yun mo sa Ginoo. Nga buhi gayod kay ngano man naiging punong sa Ginoo, the grave cannot cope. Dili na makalaong nang nalubong. Gawat lang kung siya nga nagwali ni Kristo. Ako gani dili ko makaingon nga mamatay ko kang Kristo. Although si Pablo ningon, for to me to live is Christ and to die is gain. Dili na ingon kay nabautismuhan ko diya kang Kristo. Kunya kwa day kay nabanhaw. Kung si Kristo nabanhaw, ikaw ang nabanhaw. O nang dapat mabanhaw gyud ta uban ni Kristo. Kaya ang nangamatay man kuno ay kung manamay mamatay ubang ka. Pero di na pud mahitabo nga mamatay ka kung ikaw iyakan ni Kristo. Na kay new life. Kanang life nimo. Ngamatod pa niya sa verse 18, wherefore comfort one another with these words. Wala mo comfort yung ko nini kaninyo. Na kinipulungan ni nga di adunay katulong pagkabanhaw kato ng mga balaan nga iya ni Kristo. Nakita ang mga alive kung pabilin ta hamtod sa gawon rata. Wala mo ko ning mingon ko ninyo unsa mapagsinse mong lawas nga wa magani ka na bago. Wa gani ka nakabaton og new life. Una, si Kristo ni ani aron makabaton ta og bag-ong kinabuhi ba, born again, new creation, all things are passed away, all things are become new. Aron pag-abot na sa ikaduhang resurrection, aron maka-enter gyud ka sa kingdom that cannot be shaken. Manang giingon dili man maka-inherit blood and flesh, manang ilisan ta ikaduhang resurrection. Ug ang ikatulong resurrection sa mga balaan na.
Mo bitaw importante doon natin kamatuuran. Tulok ka klaseng resurrection. Ang sa Revelation chapter 20 verse 4,